So guys, magluto na po no og steam rice. Muna akong isagol sa steam rice na ko no, tanawalan ninyo sa description below sa exact ingredients. Moderitso na lang tagluto no para mas madali. Syempre mag-add kog oil gamay lang, mga 1 to 2 tablespoon. Magbutang ko garlic. Saka kutsarang garlic. Og tunga. Kailang. Next, isunod na to ning onion. I-translucent lang nato ang onion no. Usa na to i-add ang atong pork. I-add na nato ato ang 400 grams na baboy. Pindi ninyo pila inyo ako 400 grams ra. Kamo na lay adjust kung mag-add mo baboy. Na. Dayon i-season na to diri gamay. Salt and pepper. Okay. Ato lang ni ikuan ang baboy kanang murag mo puti gani siya color. Few moments later. Daghang salamat ninyo no, daghapit na kita mo 2,000 atong subscriber. Ato ang balbacoa kay 65,000 views na pod. Itong lansya, mga 6,000 na po. Daghang kay salamat ninyo sa walang awang pagsuporta. So, maputi na po yung ano natin, karne. Tignan nyo. Maputi na yung karne natin, oh. Kasing puti na ni Ador. Add ko og pepper diri ha. Let's add the water, no? Add lang natin yung tubig. 5 cups of water. So, ato na lang i-add diri pod ang patis, toyo, soy sauce. Add na lang pod nato ang sugar, guys. Dayon mag-add ko gamay og Johnny seasoning salt. Then, ato lang yung pabukalon sa nang tabunan. Oh, para maluto pa kayo ang iyahang baboy na. Ato sana siyang tabunan og atong pabukalon. While nagpaabot sa atong kuan guys, nagprepare po ko sa ato ang rice. Magmix dai ko sa kuano sa kanang rice og unsa ni? Rice og egg. So nakoy bahaw dire, mas mayo bahaw niyang gamiton. Ako lang ning sagulan og patis. Sagulan ako mga depende sa inyong kanon gamiton, mga 2 kutsara lang. Nya sagulan ako gamay liquid seasoning. Okay, add po na flavor niya. Nya i-mix lang mo. Na mao na ang atong gamiton sa kuano sa atong rice. Mao na atong butang toppings unya. Ayay, nangambak na. So atong i-add pod ang egg. 2 eggs na akong gigamit. Salamat, duha na gyud ka itlog. Ito lang ni i-mix. Nya i-mix na to. Ato ni siyang i-fry. Salonin nato sa kaha. Make sure nga ang rice nakuan sa itlog na sana na mix gyud siya sa egg gani nga mixture. Make sure nga ang rice na kuanan na coat gyud siya sa itlog no. Ana pareha ni. Oh. Sagulan ako gamay kuan Johnny season salt. Optional rin kuan ha salt. Sige, ato na ning gisalon guys. Mao na ni ang katong mixture sa tong bahaw o katong itlog. Init na tong kaha. Mag-add ta og oil. Gamay lang mga 1 to 2 tablespoon. Ito lang ni painiton. Itong ikot. Okay, init na atong mantika no. Ato na ning gisalon ang atong rice.
Gisalon lang nato atong rice. Hapit na po ni bukal atong kuan guys. Ato ang sauce no sa steam rice. Ginahan kay kuan ni pag kani nga snacks or paniod to gini na mo sa unag. Way back sa college day ug high school nako no sa UC. Kapalit mi ani sa kantin sa UC. Steam rice. So, okay na ni ato ang kuan guys. Ato ang rice. Ato lang ni isit aside dali ra kaayo no. Few moments later. So guys, nibukal na ni guys no. Ako na nagyablihan ah. So next step, beef cubes. Adla na to, hapit na malata, hapit na muhumok ato ang baboy no. Gamay na lang ni kuwang guys. So guys, ato na check balik ang ato ang kuan. Sauce og lata na ba ni ayahang baboy? Humok na ba? Iyay guys, humok na. Pwede na ni. So next step, atong i-add ang slurry no, katong mixture sa cornstarch og water. Mix lang while nag-add. Oh, nilapot na siya guys. Ada na og asin gamay guys. So ato sa ni pabukalon guys, 10 to 15 minutes lang. So guys, after 10 minutes, tara, mao na ni atong kuan. Sauce. Nilapot na siya guys oh. Add na to guys, green peas. Ouch. Oh. Ato lang lutoong green peas na yon. I-add na to last ang sesame oil no. Muna padag bida sa ato ang usa sa makapadas og bida sa steam rice ang sesame oil. Kilawan sa nato ha. Og sakto na bagtimpla. Kung kuwang pagparat, adjust lang. Lami na guys. Pero murag kuwangan siya parat gamay. Add lang kog season salt. Pwede ra mong salt diha. Dayon add ko og pepper. Adjust na to diri no ang iyang timpla. Okay, okay lang. Nayan na tong kayo. Okay, pertinan niyang bukal. Tara, atag sesame oil gamay mga 1 or 2 tablespoon lang add. Pangpahumot lang niya ba. Okay na na itong steam rice guys. Mag-plating na ta guys. So guys, mag-add na ta diri sa ato ang rice. Mag-add lang ta diri sa bowl. Add lang nato. Nindot na natin chili sauce. Maghimo na akong chili sauce sunod guys. So, muna butang kag rice. Tara. Binlig gamay para butangan sa sauce no. Tara butang tag sauce guys. Nata guys, nata steam rice. Guys, muna na itong steam rice. Init pa guys no. So, ngaon ta guys. Eating time. So guys, narato ang steam rice. Aray. Kalami ani oy. Ngaon ta ninyo guys. Gamit kong chopstick dire. Lami kay guys. Practice kong chopstick guys. Okay guys, suwayin ninyo ha. So, ilang takotob, dagang salamat sa pagtanaw ninyo. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel ha. Road to 2,000 subscriber na ta. Katuang wala na subscribe diha, subscribe na mo guys. Sige, dagang salamat, iwas ako kaon diri. God bless. Bye.